Nagtudlo pag-usab si Jesus sa daplin sa linaw. Daghan kaayog mga tao ang nagatigom sa iyang palibot. Busa misakay siya sa sakayan nga nagpundo didto og milingkod. Ug ang mga tao nagpabilin sa daplin sa linaw. Daghan ang iyang gitudlo kanila pinaagi sa mga sambingay. Pamati ka mo. May usa ka mag-uuma nga nagsabwag og binhi. Nasabwag ang uban nga binhi sa daplin sa dalan ug gituka kini sa mga langgam. Ang uban nasabwag sa kabatuan. May gamay nga yuta didto. Busa dali ra nga miturok ang binhi. Apan nalawos kini sa dihang nainitan sa adlaw ug namatay ra dayon tungod kay wala kini makagamot. Ang uban nga binhi nasabwag og mitubo sa yuta nga may tunokon nga mga sagbot. Apan sa paglabong sa mga sagbot, natabunan kini. Busa wala makapamunga. Ang uban usab nga binhi nasabwag sa maayo nga yuta ug kini mitubo og namunga. Ang uban igo-igo lang ang bunga, ang uban daghan, ug ang uban daghan kaayo.